Palabay jud mo ha. Naglabay ka na eh! Ang katawanan ka! Daayan yung panahon na eh. Wa may kwarta bay, uga naman kay ko. Dugay po kayo ng release sa Forward Ford. Nasa kay nindot na pangartaran ba? Tama di ay. Pangulikta na lang di kong basura. May na lang, makatigang po ginagmay. Kay biligyan ako sa junk shop. Di, kwarta. Sakto po kayo. Napo kay natigang basura po dito ba? Makadungag-dungag po to. Kuhaan sa dahil na ako to be. Basura mo da, basura! Basura mo da, basura! Bastig na may basura da, kaya ang kulit tahon. Kini man nindot pangarta. Sige paagira sa basura ba? Bisag wala kay kapital, mga kwarta ra gyapon ka. Basura mo da, basura! Basura mo da! Te, basura! Wala! Sige, basura mo da! Basura mo da, basura! Basura mo da! Ming, basura Ming! Amang man siguro ng iringan eh. Di mo matingog. Basura mo da, basura! Tanan ako basura dali. Wala ka man niaging munisipyo eh. Wala ka pa yung doon ako itanan ba? Basura mo da, basura! Basura mo da! Uy, sakto ba yung basura? Taga munisipyo siguro ni ba? Bus! Oy, saman! Palabay yung basura, bas bay. Magpalabay naman noog basura. Mangulikta raman ko. Sa boss, magpalabay ka basura? Palabay ka nino. Bungol mo siguro ka? Wow, palabay mo ka? Pupunta ka yun sa... Ingon ka, magpalabay ka. Buang man siguro ka? O may klaro? Away ang gol. Ipalabay na ako masura ba? Dili kay imo kong labayon. Para kayo na karon. Tara mga istorya, mulabay ra ba dyan ko? Kasi nagtao kay di ko masukol. Pawiran ta karon. Tik, makaisagang! Tagon! Wala nagdagan-dagan ng iki. Taga man day. Tama man to ako ha. Ingon siya palabay sa basura. Di gilabayan ako. Buang man siguro tong tawa na. Basura mo da, basura. Oy, kaliya ra ka alta boy. Sa Japon na, klaro anoin katipunan ni Purban kung kitanaw. Napagkalaghan nga video ito yung mga tanlaw ba? Altab sa ni kuan computer altab. Maor na. Or Japon. Lebi ato. Wala kayo nabantayan diri nga. Damtrak ni Agi. Kaya mga munganay basura ba? Wa pud ako kabantay kay gainar po ko sa paabot-abot ri ba kay daghan og basura pud sa balay. Kasi na nagkarag basura sa balay bay. Skit kayo. Unsa daw na sila tigsuruyan? Way og kabalo gani. Abot ko diri ano, sugod bugong mama pa abot sa gawas kay Signay mo Agi. sinay mo Murag agad kasagaran nagkakuha sila murag sa bando no. bado. Unsa kay dawaron? But. Mauna, di nakakatubag kay sig tanaw ng Pornhub. Unhab simugnaw. Unsa pa man day? Okay. No? Dapat si mao siguro na oh. Basura, basura. Basura. Basura dati. Wala. Sige, basura mo da, basura. Mao gid siguro na oh. O gid siguro na bay. Pinagdala mo sa ako no. Oh, nya asa kang dump truck ka na nila no? Sige, suroy-suroy na siguro ang langkuan no. Ah, mao lagi na ako kani singit-singit man. Tawag ka daw. Boy! Boy, basura! Ay, boss, saman boss. Putik, itawag na pa jud ko. Magpalabay na po nig basura ba? Namasura ka, boss. Una masura ka, boss. Palabay, basura, be! Magpalabay jud di ay. Karon na niyo pagpalabay og basura, kay basta maparas nito ganin na. Parehas. Magpalabay ginay basura no. Bungol man siguro ka. Suman, malabay ka dili. Magpalabay yung basura ba? Palabay jud di mo ha. Naglabay ginay. Ang katawanan ka! Run.
Kamara ba na yung nalabayan mo ha? Kamara ka po!